Mga igsoon, may buntag ka natong tanan. Welcome na sab sa to ang morning edition sa atong broadcast, ang pagtudlo sa balaang kasulatan. Ug gani karon nga kabuntagon mao karon ang adlaw nga Biyernes sa bulan sa Marso. May buntag sa atong mga kaigsunan Luzon, Visayas ug Mindanao. Sa kinatibuk-an sa nasod ug sa tibuok kalibutan. Ug sa tanan nga nagsakripisyo, ug sa tanan nga nagamtos gikan sa hulga sa coronavirus, nga ang Dios magpanalangin, maghatag kalig-on ngadto sa mga adunay mga sakit balatian nga atong dalangpanan mao lamang atong buhi nga Dios. Ug gani karon nga kabuntagon mga igsuon, mao gid nga di nato kalimtan mao paghisgot og pagtudlo sa balang kasulatan ubos sa Universal Church of Christ Mindanao, nga diin atong saligan sa panahon sa katalagman, kalisdanan, kalisod sa atong kinabuhi. Isa lang atong dalangpanan nga maong Dios. Muna nga apan sa dili pa kita magpadayon, magkato kita sa mga pag-ampo na karon nga kabuntagon mga igsoon. Uban kamo sa akong mga pag-ampo. Dalaygon ka o Dios, hallelujah. Karon nga kabuntagon sa among kinabuhi. Salamat sa imong pagkamaayo sa bagong adlaw. Bisan pa o Dios, nagatubang kami sa kumalilisa nga mga sakit balatian. Apan anaay ka o Dios nga labing gamhanan. Ikaw ang Dios nga amo ang dalangpanan. Ikaw ang Dios nga magbubuhat sa kalibutan lakip sa mong kinabuhi. Amahan, si bisan kinsa karon nga gatan-aw sa screen, sa ilang mga cellphone screen, kini nga live streaming nga imong gahom magatapon og imong hamili nga dugo ug amahanang mga pako, may mga proteksyon sa imong makatawhan. Nagasayde ka bisan magasulod kaming magagawas, dili kami mahadlok tungod kana ikaw. Busa samtang kami mapadayon niyang programa ang pagtudlo sa balang kasulatan, nga kami magabalik diha kanimo, nga kami diha magatanaw, magasunod diha kanimo. Salamat karon nga kabuntagon, dugimaya kanimo lamang gisalig ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsoon, may buntag once again sa ato ang morning edition broadcast, ang pagtudlo sa balang kasulatan. Kini si Pastor Efrain Vidal, ako mga musta diha kaninyo, o ang ato ang pulong sa Dios nga kanunay nato nga ginahisgutan. Makita kini sa Exodus kapitulo 23-25. Nagaingon diri, simbaha ako ninyo nga inyong Dios ug hatagan ko kamo pagkaon ug tubig ug ayuhon ko kamo sa tanan ninyong mga sakit. Muna mga igsoon nga karon nga kabuntagon nga ang atong kinabuhi na anaagid ug ato ang pasalamatan, no? Ato ang timbayaon ang atong mga kaigsuonan sa tibuok Pilipinas, sa tibuok katawhan nga diin ang atong mga kahigala. Higalaan nato unya ang atong mga kaigsuunan pod nga nagasunod sa ato ang broadcast karon nga kabuntagon. Muna nga akong pasalamatan ang inyong pagsunod, ang inyong pagsubaybay sa atong programa karon nga kabuntagon. Dalaygon ang Dios. O gani ubay-ubay na gid, no, ang unang mga balita nato karon mga igsuon diha sa inyuha nga diin di ay nga nagkadaghan o gani tungod sa mga apektado sa coronavirus sa tibuok kalibutan. Apan isa lang gid ang ato ang dalangpanan, maulang mangyud ang atong buhi nga Dios. Igsoon, dili kana nato ikalimod bisan pa sa kapit o sa kapanahon ano na joy kamatay adunay kalisod apan nasulat na kini. Muna nga pinakaimportante nga atong masabtan, ato ang mapaminawan ang pulong sa Ginoo. O gani atong pasalamatan usab, no, ang atong mga viewers, ang atong mga listeners gikan sa layo-layo gud kini, gikan sila sa District 5, no, kanang kang pastor sakop kini ni Pastor Pungasi diha sa Negros. Maayong buntag kaniyong tanan. Unya na sila nang gisakpan na sa District 5, maayong buntag kanyo diha. Unya among gipasalamatan ang ilahang pagsunod sa atong programa, sa atong mga buluhaton. Muna nga salamat sa Ginoo nga ang Dios magpanalangin diha sa imong kinabuhi ug sa kanunay ang Dios magauban sa matag karon ug unya. Unya sa pagpangumusta karon nga kabuntagon, no, ato ang pamapimnawan karon nga kabuntagon, ang ato mga kaigsuunan nga maghatag sila og greetings ngadto sa atong mga kaigsuunan nga naa silang panimalay kay di naman ta ka gawas. Muna ang pagpangumusta diha sa kanang ato ang kinabuhi sa matag karon ug unya. Muna nga atong pangumustahon diha ang ato ang mga distrito,
ang Distrito 8 nga pinangunuhan ni Pastor Aboy Piluton. Maayong buntag kanyong tanan diha, nga ang Dios magpanalangin kang Pastor Tuto, kang Pastor Lyson, og diri sa Tagum City usab ang atong pastor diha si Pastor Antipasaylo, uban sa mga Fadilla family. May buntag kanyong tanan. Welcome kamo sa programa ang pagtudlo sa Balang Kasulatan. Madunggan kini Lunes ngadto sa Biyernes atong programa. Hallelujah. Karon pa sabta nato pag maayo kung unsa ang kabubuton sa Dios. So gani ato ang pasalamatan ato magkaigsunan diha sa Buringot sa Pulang Lupa si Brother Edito Basloy. May buntag kanimo diha, Brad, nga ang imong kumpari kanunay gid ni si Marcelino nagapaminaw sa programa ang pagtudlo sa Balang Kasulatan. Tingali sunod ano kanta na ni. Muna nga pasalamatan nga nagiusa na mo sa pagpangalagad sa ilahang pagsimbag, pag-alagad, paghimaya sa Dios. Ato pong pasalamatan ang atong mga kaigsuunan sa Distrito 12. Unahon nato ang ato ang simbahan diha sa mga lumad, no? Diha sa Damilag kang Pastor Matas, may buntag kanimo pastor, uban sa mga miyembro diha. Muna nga ubay-ubay gini sila dinha kang Pastor John diha sa Paayong Bukidnon, kang Pastor Michael Pinjo diha sa Mapula, kang Pastor Dinis diha sa 26, kang Pastor Rodriguez sa itong mga kaigsunan nga pastor nga nasa ibabaw nga dili kay na kami muray sa inyong mga pangalan. May buntag ug welcome sa pagtudlo sa Balang Kasulatan. Ug ato ang timbayon usab, no, ang atong mga kaigsunan diha sa Distrito City nga pinanguluhan ni Pastor John Del Valle nga ugma ang ilang pag-ending sa prayer and fasting diha sa Makupa. May buntag kanyo ang Dios magpanalangin. Sa Tandag, no, sa ato ang igsuon diha Pastor ni Palar, unya sa itong mga kaigsuunan, salamat gyud nga ang Dios magpanalangin. O sa ato ang igsuon usab si Pastor Hernan Lyson, ang ato ang executive minister nga naa dahan ang puyo sa Mungkayo. Ang Dios magpanalangin kang Brother Dandan Anuos nga ang Dios magpanalangin sa Tipo Panimalay, o kang brother sa atong igsuon diha nga naa sa NHA Mungkayo, no? Salamat gyud kayo kang Pastor Mahinay. Mo ni nga pastor nga mahinay pero kusog ni siya, mga lagad sa Dios. Hallelujah. Muna nga salamat sa pagkamaayo, salamat sa kabuntagon, salamat sa gihatag sa Dios nga gitagaan patag kusog kabaskog tungod kay ningon pa ang Pilipos 1:20 nga bisan unsa atong pagkabuhaton sa tihimuon mabuhi man kitag patay anata sa atong buhi nga Dios. Muna nga salamat sa maong programa nya. Salamat karon kabuntagon sa dili pa mag-adto ta sa mga pinasahing awit. Mag-awit karon ang isa ka bata nga kanang mahalad siya awit diya sa tong buhi nga Dios karon nga kabuntagon mga action ato kining paminawan sa dili pa kita magapadayon. Hallelujah. Sa tinuod
Okay, maayo. Salamat kayo, Jeep, sa mga pag-awit sa tong buhi nga Dios. Muna nga atong pasalamatan bisan bata pa apan kanunay gid siya nga nag-aawit sa tong buhi nga Dios. O gani sa iyang pagpaningkamot maka-awit siya diha sa tuang buhi nga Dios. Muna nga. Salamat sa atong mga kaigsunan sa ginikanan nga nagatiman, nagmatuto sa ato ang mga kabataan no, nga gihatag yun nga ang atong buhi nga Dios magahatag sa paglig-on sa kanunay. Unya ato ang pasalamatan isab ang ato ang mga kaigsuunan nga nagapaminaw karon, naga-live gyud kay sila sa pagsunod no kang Pastora Virano sa diha sa Sarangani, Malungon. Pastora, maayong buntag. Maayong buntag kanimo diha uban kang Pastor Virano. Unya nasab diha karon si atong mga kaigsuunan no si Pastor Elmer Ligaw Mahinay. Good morning Pastor, dalaygon ang Dios sa kanunay nga nagpagamit ni sa programa alang sa kahimayaan. Amen. Unya kang Alan Abinido nya Ubingo. Good morning Pastor, may buntag. O kang Ma'am Chichi, may buntag diha. Good morning sa atong tanan. Unya kang Pastor Mirasol, may buntag kanimo Pastor nga naga-live karon siya. Naga-live diha sa Facebook page no, nagasunod sa tong programa. Salamat sa inyong mga pagsunod sa ato ang programa, ang pagtudlo sa balaang kasulatan karon nga kabuntagon. Salamat kaayo nga uban mo sa ato ang mga pag hisgot sa pulong sa Ginoo labi na sa nagatubang kita sa lisod ug makalilisa nga mga katalagman karon nga kabuntagon. Una nga sa dili pa karon magpalain ta atong hinabion ang ato ang igsuon no nga gikan kini sa Negros sa Kabisayan. Ato kining paminawan karon nga kabuntagon. Pastor, maayong buntag. Maayong buntag diha, Pastor. Okay, maayong buntag. Kumusta naman ang ato ang sitwasyon? Amen. God is good. Amen. On air ka karon sa atong programa. Yes. Pangumusta imong mga kaigsuunan? Okay, Pastor. Ako ang gayong ginapangamusta ang mga kiigsuunan nato diha sa atong anak ko na pangamusta nagligan ako magkiigsuunan sa Cebu. Amen. Mga kuan gina sila mga kuan gina igsuon sa kuan si Marjorie Mirasol Romares. Amen. Mana si Bro Idi nga pastor. May buntag ninyo diha, may pagpaminaw. Buman si Michi Mirasol. Grandson. Amen. Pagyapon yung bana. Okay. Family of Levites. May buntag ninyo diha. Kag si Miranil Mirasol. Okay, Miranil Mirasol, may buntag. Kaniyang bana, seaman ni siya pero nagpastor po ni sa barko. Praise God, hallelujah. Pastor na po ni. Amen. Salamat sa Ginoo sa moang pandimalay nga nangalagad sa Ginoo. Nangalagad. Kuman ako ang Kaliwat ni Jacob. Si Marcelo, si Pastor Nelson Mirasol Senior. Amen. Mao ni sa moaging mentor nga pastor. Imo nang amahan. Sa una. Akong brother nga pastor po. Amen. Pastor Nelmer Mirasol. Praise God. Yang akawa si Pastora Jik Mirasol. Maayong pagpaminaw ninyo diha sa Marcelo. Okay. May buntag diha sa taga Calatrava. Sister si Mylene Mirasol. Okay, may buntag. Welcome sa programa no. Praise the Lord. Of course, ako ang nanay. Si unique ni ang ngalan, si Mirasol. Daghang kag parente diri sa Tagum City sa Dakbayan sa Davao, mga Mirasol. Praise the Lord. Sige, akong kuan diha ba sinay naminaw diha nga mga parente namo sa Davao. Maayong pagpaminaw ninyo diha. Ako may parente diha mga Kanilyo diha sa Davao. Kanilyo. O sa Palawan. Okay. Ako na silang invite niya maminaw ani nga programa. Praise God. So, dalay ko ng Ginoo pastor. Salamat kayo kag ato si Brother Alan Opingo mo to siya coming na to nga pastor diha sa Amen. Praise God. Diha sa Baguines. Ato ni sang das kanunay ni sa gasunod pud sa imong programa. Amen. Salamat may buntag no. Kauban na to ang simbahan dira sa UCC. Praise God. Baguines sa Bali Hermoso.
Taon, di na gid sila kagawas-gawas, alas 3 pa lang sa hapon, na curfew na, dito. Momon po diri sa to ang programa ug sa atong lugar nga aduna gid mga restricted area ug hours nga dapat dita mo gawas para sa proteksyon, no? Paglikay na lang po. Nga nga diri sa Sagay sa Domingo, di na gyud may tugutan. So mo ni nga salamat sa Ginoo aning imong programa nga ma-reach out ang tanan nga naaras panimalay. Amen. O karong Domingo daw ang magmensahe ana si Pastor taga Panabo. Sa Pastor Supirales ang senior pastor. Praise the Lord. Makisabay kay Sunday worship na diri sa live streaming gihapon nato na, so makasabay gihapon ta sa mga papimna sa pulong sa Ginoo. Amen, amen. Iya kisa pa man nimo hang greetings niya. Chato mga kaigsuonan sa Kabisayan. Atong mga kaigsuonan diri tanan di man nato mo usa kay purting daghanan ni. Pertigin ang daghanan, no, mura nga libo-libo na pud ang atong mga palo. Tanan nga distrito sa ILCC, no? Diri sa Praise God. Cross. Kay balo na ng Ginoo sa inyo ang tanan. Kaya gina-invite gid kamo nga inyong ikuan sundan ini nga programa ni Pastor Efren ang live streaming. Nagbali na Pastor 6:30 to 7:30 na. Mangina ng oras kay ang preparation pamanggod kay ang atong crew dinhi isa ra ka buok unya atong assistant sa mga gamit duha muna nga mga 45 minutos ang pag-instalar sa ato ang studio. Muna nga gamay-gamay ra man gid kay di man gid pwede daghan man ato sa una kay daghan dali ra kay mahuman ang studio. Unya pag installer sa tong network muna nga ato adri ko amang gini siya live streaming studio. Muna nga pasalamat nga mo inanagi siya usahay makasugod ta muna nga munot lang mi sa Facebook page sa streaming nga magsugod na siya as soon as possible. Okay, unsa man ang coronavirus. Ang ako lang ikuan Pastor, I would like to re-echo sa mensahe ni Bishop about sa ato ang vision and mission and central task. Kaya labi nagikaroon nga di nataka suroy-suroy, di nataka adto sa atong mga kaigsuonan. So kini di ang home quarantine biblical man jud ni, no? Amen, no? Nabasa man gid na mosulod sa verses sa Bible. Sa Isaiah chapter 26 verse 20, Tagalog na akong Bible ron. Sige, magandang umaga sa ating lahat. Mga kapatid sa Panginoon. Bayan kung hinirang, isara ninyo ang mga pinto. Magtago kayo hanggang humupa ang galit ni Yahweh. Amen. Sapagkat darating ang si Yahweh mula sa kalangitan upang parusahan ang mga tao sa daigdig. Amen. Dahil sa kanilang mga kasalanan. Sa sandaling ito'y mahahayag ang mga lihim sa pagpaslang at pagbubunyag pati ang kanilang libingan. Dahil mag-uhan taning Tagalog. Mogyot, usahay. Makasalapit-salapit, no? Yung ating mga dila. So, realidad gini karon ang nagkahitabo Pastor kay tungod nga ang Ginoo nasuko ra gyud kaayo sa mga tao sa Amen. Praise God. Ulo. So mao ni nga kitong central task nato nga kining central task mao ni sa gi-capsulize ni sa gikan sa tuang vision and mission. Amen. So akong i-remind kining ato ang vision ba kay murag abi ninyo naglibot mi ni Bishop sa tanan nga mga kasimbahanan. Daghan kayo mga simbahan nga wa pagyoy vision and mission nga gibutang central task of ministry concept. Mo po na to ang mo po na to ang programa nga dapat mabutang na diha nya masag-ulo na. Yes, tinuod Pastor. Kaya to ang vision, ako lang basahon atong vision ingon diyo, we the members of Universal Church of Christ Incorporated who have the passion for worship towards the biblical living God are commissioned to bring every believing soul at the feet of Jesus Christ, Amen. Our Savior, Teacher, Lord, and God, King, so as to enjoy and take pleasure in salvation, fellowship, redemption, and blessing of an eternal life. Amen. Kung tanaw na to, Pastor, ang ato ang central task ani, mao ni siya ang gusto ni Bishop nga
ipalambot yun sa kada simbahan nga to ang masabtan yun ug unsa ato ang role, unsa ato ang mga events sa simbahan nga Amen. dapat nato tumanon. Praise God. So diri na lang sa central task kay i-capsulize na ni ang vision kag mission nato ingon diri to develop a lifestyle of wholehearted devotion, Amen. prayer and fasting, meditation and worship that will influence and have a profound spiritual impact in the entire UCCI group of churches. Amen. And other. So, mao ni pastor nga agi-allow ni sa Ginoo ang kining mga sitwasyon nga ingaani kay aron nga makahatag tag panahon sa Ginoo nga ma-apply nato nito ang central task. Amen. Nga atong i-develop ato ang personal devotion sa Ginoo kay mao ra gini ang ato ang gisaligan wa naman tay laing doktrina diri sa universal. Amen. Pagpatuol na lang gyud sa Ginoo. Pagpaduol mo gina. Amen. Amo na ingon da sa Biblia nga cleaveth to him. O tapik lang kita sa Ginoo amo to sanay gani sa Cebuano ning tapik. Nidikit. To Kabahin. Amen. Didikit. No? Magdikit lang kita diha sa Ginoo. Dati sa ako nalipay po ko pastor nga naami kauban nga pastor diri nga tuaron sa Fair Mountain sa Canlaon kinaamo po Fair Mountain sa Canlaon. Amen. Ika-19 na niya karon kaadlaw pastor nga nagpuasa. Grabe no. So, Salamat ako sa lang Dios sa gipon, iyahang kasi mga tinguha. makalambot diha sa iya kini nga pagsibya si Pastor Jerome Pacifico. Pacifico. Nagpagid ko nga ato aning produkto sa Fair Mountain pastor. Praise God, no? Praise God. Salamat sa Dios si Pastor Pacifico Maimbuntag. Pastor Jerome Pacifico niya. Ato ni sang giampo po doon sa puy will sa Ginoo ani niya nga. Amen. Amen. Naganahan ko sa di sa mua sa 1C pero sa gabubuton sa Ginoo asa sa ibutang sa Ginoo. Ya, mora siguro pastor nga kabay pa nga madumduman sa mga matag simbahan nga especially ini mga pangitabo karon nga ni atas kalisod di lang kita mo buwag sa ato ang focus, Amen. sa ato ang vision, Mo gina. sa atong mission, sa ato ang central task nga mao ni atong buhaton. Di ta mo himuktikan sa tuan ang kaugalingon nga pagbuot. Amen. Sundo na atong pagbuot sa Ginoo. Praise God. Mo gina no. Mo gini ang giya. Mo ni hang Amen. guidelines sa tong kinabuhi, mga kaigsuunan, mga katawhan. Okay. So diha unsang lugar kay ninyo diha? Sagay City pastor. Sagay. Okay. May ako po din nalimtan ako pero mini magkaigsuunan to diri sa Sagay. Kining mga kaigsuunan ako diri sa Sagay di ta mo maisa-isa. Okay. Kining may buntag sa inyo tanan nya. Kuan lang kamo subaybay lang kamo ni ini nga Amen. programa Amen. sa buntag. Praise God. So daray ko nang Ginoo. Okay. So mga kaigsuunan ng buntag kanyang tanan o gani live gyud karon si Perlas Limwil maing buntag oy kini akong si Lolo Limwil may buntag kanimo diha. Salamat sa Ginoo nga nagasunod siya sa tong live broadcast. Si Lolo Limwil ako ning apuhan diha sa mga side sa akong mama no diha sa lahi may buntag kanyang tanan diha sa makaparintihan mga Sabino mga kunat family no tungod kay nga ako ang tribo Mansaka man nya akong papa Bisaya muna nga daghan ko mga parinti na mga Sabino mga Perlas mga Capridondo mga kunat tanan mga Mansaka parinti na. Muna nga may buntag ang ang Diyos na panalangin labi na karong taon na kani atog hantod karon muna nga mubalik kita sa tumboy nga Dios muna nga ako nagada ang kalibutan. Okay. Adunay caller karon kakabuntagon ato ning pagatubagon. Hello, may buntag. Hello. Hello. Brother, my very own brother. Okay, may
mag-online. Kabisi in town ni Praise God. Oh. Oh, si Dodong Cortez nga iyang partner permit sa ilang mga paningabuhi. Praise God. Pa sayo. Ako pong i-greet si Jane Batuon ni na sa Kidapawan. Amen. Sa taga Kidapawan, may buntag ka natong tanan, no? May buntag ang Dios magpanalangin. Praise God. Then ako ang friend dito sa Ireland nga na daw sila mga pasyente dito, si Okay. Gerson o si Allen. Muna no atong Ako pong i-greet sa ko Irilan. si Nang Ninit Mendy, si Bambi dito sa Australia. Australia. Grabe atong Oo, mga na- kaigsunan nga ako abot sa Australia. Oo, na-share na ako aning live stream nato. Nalipay Amen. ko to Sister Ninit nakakita. Siyempre, ang iyang bana diri si Brother Cesar, permanently. Permanente yung nangalagad. Ma'am Ninit, may buntag diha sa Australia. Ang amo-apong barangay captain din niya sa Barangay del Pilar, mga official nga kanunay nagbantay sa mga palibot. Amen. Kung i-greet po niya maayong buntag kanila o sa mga friends, no, Okay. mga pastor. Si Pastora Arlene dito sa UCC Maragusan. Oy, Pastor Arlene, may buntag diha. Amen. Si Jackie Claveria nga ako ang friend po na taga Panamin sa unang nga FW. So, mo lang siguro Pastor, ang akong i-greet, ang akong bana diri nga katuyok-tuyok sa iyo pa sa buntag. Amen. Nga naglanog-lanog ang amuhang live stream viewing. Praise God, hallelujah. Jacob. Tapos ang ako ang verse karon makita sa Exodus 14. The Lord will fight for you. You need only to be still. So walay angay kahadukan kay ang Dios na ang mo fight ka nato kung magpabilin diha kaniya. So daghan kayong salamat. Ora to ako ang i-greet karong adlaw, Pastor. Okay, salamat kayo. Sa imong programa. Okay, salamat kayo, Ma'am Marlene Mindy, ang ato ang live broadcast on air. Nga ato ang voice Hawk nga diin siya nagpasalamat mo na nga Isayas, naging gud ang Dios nga siya ang atong manlalaban. Praise God, hallelujah. O atong i-greeting sa atong mga kaigsunan, si Pastora Jocelyn Birano, may buntag diha sa ato ang mga kaigsuunan, no? Unya atong pasalamatan ang Dios nga kanunay mo nagasunod sa atong mga programa sa kanunay. Unya Pastor, i-greet ko sa atong mga kaigsuunan nato dinhi sa Paranaki, Pastor Buyan. Oy, may buntag kanina sa Paranaki ni Pastora. Si Pastor Buyan may buntag Paranaque. Og sa iyang pamilya, og sa atong mga kaigsuunan dito usab sa atong kaigsuunan sa Pasay UCC Church Manila. Pagbantay gid tawo mo diha sa kanunay, no, nga diin maglikay gid kay ta, magamping ta sa di pa ta mo gawa sa musod sa panimalay. Naauban ang Dios, magampo gid. Unya kang Pasay UCC Church kang Pastor Birano di ay ni og maayong buntag di ay nimo Pastor Prin, ang Dios magpanalangin kanatong tanan. May buntag kanimo Pastor Birano, ang Dios magpanalangin, no. Unya live jud kay karon nato si Pastor Hernan Lyson. Siya ang ato ang liaison officers ang ato ang executive officers pala diri sa Luzon, Visayas ug Mindanao. May buntag kanimo Pastor Hernan Lyson nga unta makatawag ka nga sa ato ang programa para unsa pod ang imong ikadasig, no. Si Hernan Lyson ang ato ang executive minister sa Luzon, Visayas ug Mindanao karon nga kabuntagon. O gani na tay mga caller karon sa atong isa ka pastor usab nga kanunay nga nagasubaybay sa ato ang programa, no. Salamat sa Dios nga naa sila kauban nato nga programa tungod kay ang Dios ang atong manlalaban. Salamat sa mga bersikulo nga inyong gipanghatag nga inyong pang-isaya nga ang Dios kay manglalaban. Bisan unsa masikit balatian mo dangat sa tuwa, wa tay malaing manlalaban, mao lamang ang atong buhi nga Dios. Siya lang ang ato ang manlalaban. Salamat pa. Nga diin ang Dios magpanalangin sa kanunay. Ug ato apang pasalamatan usab, no, ang ato ang kaigsuunan nga si Pastora D
nga kanunay nagaampo, naga-fasting pud siya. Salamat kaayo sa mga buluhaton. Salamat kaayo sa tanan nga mga gihimo sa Dios sa atong matag karon og unya sa atong kinabuhi. Muna nga dalaygon gyud ang Dios. Muna nga moadto ta karon sa Kabisayan dapit sa halayo nga dapit kini mga pastor ato ang mga kontak ni sila nga diin magahatag sila og mga pagpasalamat ngadto sa Dios sa atong buhi nga Dios sa batag lugar para nga ang atong mga kaigsuonan nga naa sa panimalay maabot diha sa mga pagsibya karon nga kabuntagon. Og salamat gayud sa atong mga kaigsuonan nga kanunay nagasunod sa Australia no og sa Ireland diha sa atong mga maimbuntag kanimo pastor. Ano kita isa ka caller karon. Hello. Hello, Pastor. Good morning. Good morning, Pastor Pungase, maayong buntag. Ngayong buntag, Pastor. Okay. Pastor, live ka karon sa atong Daghang salamat. Ari kita ka live sa kay Pastor Efren. Amen. Ina-greet na ko ang sa District 5. Labi na kay Pastor Ricos sa Manag. Amen. Sa Pastor Nasyon sa Talagakay, sa kay Judy sa Kulipapa, sa Kabaluyungan Pastor Aligato, sa Dubdob kay Pastor Lisira. Amen. Sa Tirong kay Pastor Kanoy, Diris Tayawan sa kay Pastor Pungase. Nagapasalamat ko sa tanan nga membro labi na gid sa aton nga grupo sa UCC. Amen. Sa Mindanao. Nagapasalamat ko nga karon nga adlaw ato gid himayaon ang Ginoo pinaagi sa iyang pulong. Sa ang ako lang ibilin nga pulong pastor sa Exodo 23:25. Simbahan ang Diyos. Simbahan ang Diyos. Simbahan ang Diyos sa ilang ano niya? Sige, Pastor, okay ra nga. Ako mata, Pastor, video. Akon simbahan ako ninyo ngayong Diyos o gatagan ko kamo pagkaon ug tubig. Amen. O ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Praise God. Hallelujah. Salamat, Pastor. Hallelujah. Okay, wala na ilaing i-greeting basig na kay nakalimtan diha. May ari pagi pastor sa Manila. Amen. Sa akong anak sa Bulacan si Minjil tumimbang og labi na gid sa Pasay sa kay Miss Raim Pungasi. Daghang salamat mga pastor. Okay, salamat. Ang Dios kanunay magpasalamat no. Magpasalamat gyud kita sa tong buhi nga Dios. Salamat kaayo o gani di na to kalimtan nga sa tanang mga butang ang Dios may ato ang pagaunahon. Og ato ang pasalamatan usab ang ato ang mga kaigsuonan no nga nagasunod karon nga kabuntagon si Pastura diha sa Sarangani province. Maayong buntag kanyong tanan. O kang Pastor Ligaspi Melvin J nga diin ang assistant pastor din ha sa ato ang Universal Church of Christ lahi. Maayong buntag kanimo Pastor Melvin. Unya salamat jud ko sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios tungod kay naamo nga nagsuporta sa atong programa, naamo nga kanunay nagaatiman muna nga ang Dios nagasaad sa ato ang kinabuhi, nagasaad sa
nga diin di ay ang atong kinabuhi kung diha lang ta kaniya, kung diha lang ta sa buhi nga Dios, kung ato lang siyang simbahon, alagaron muna nga mga igsoon, no, nga diin pipila na lang kagutlo ang kaong ipahibalo sa inyo ha, nga kining mga butanga mooy gusto mahibaw-an sa tanang mga katawhan. Muna nga ang atong ibalita karon dinhi no, nga diin di ay bisan pa sa tibuok kalibutan. Muna nga atong Marso 23 sa Italy adunay gitala nga 59,138 nga confirm gid kini nga natakdan sa gitawag nato coronavirus, no. Natakdan sila sa coronavirus gani sa 59,138 nini mga kaigsuunan nga diin ang atoang mga kaigsuunan nagsakripisyo niini, mga nurse, mga doktor, ani siya unya adunay namatay nga 5,476 according to the World Health Organization. Muna nga sa WHO nagatala sila tong March 23 nga ubay-ubay gyud ang namatay sa Italy, 5,476. Unya dito pod sa France, no, atong March 23 nga tala sa WHO ni abot po ni kabat kini og 15,821 confirmed cases og adunay namatay nga 674,674 nga nangamatay sa France. O gani diha sa Italy, sa France og ngadto ta sa China to bulan sa Marso 23 81,601 ang kumpirmado nga gitakboyan sa sakit, no. Unya ay namatay kini nga 3,276 nga nangamatay. Report kini sa Health Organization. So, unya sa Japan ato ang March 23 adunay ang takdag sakit nga 1,089 confirmed cases o 41 nga nangamatay nga mga katawhan sa Japan. Muna nga pinggid ka ita sa kinabuhi. O gani tanan nga kini nga sa COVID-19 pandemic nga continue nag-shutdown ang entire countries, cities around the world, no. Unya sa Iran atong March 23 adunay 21,000 confirmed cases nga nangamatay og 21,000 confirmed cases og 1,600 nga nangamatay. Muna nga grabe. Og sa Cuba atong March 23 16 cases og usa lang ang ilang namatay. Mga igsuon, nag-agahat kita sa ngadto sa itong mga kaigsuunan nga sa gidangatan, no, o gisakripisyo. Nabasa nato ang mga pulong sa Ginoo nga diin ang atong kinabuhi gyud. Importante kaayo nga makabalik diha sa itong buhi nga Dios, no. Muna nga akong giawhag ang atong mga kaigsuunan nga ang pagtudlo sa balang kasulatan uban sa akong mga kauban nga mga pastors nga pwede mo dinhi makadasig, makahatag sa pulong sa Ginoo karon nga kabuntagon. Muna nga salamat kaayo sa akong mga kaigsuunan. Salamat kaayo nga kamo nagapaminaw sa programa tungod kay wala naman tay lain nga mananambal sa sakit nga dili makita. O gani mga kaigsuunan, no, muna nga ato adyong pasalamatan ang Dios nganuman tungod kay kining mga butanga, kining mga panahona karon nga diin ang atong kinabuhi. O gani katong diha sa katong naa sa sabungan sa Davao City na-confirm na gid nga namatay na gani katong natakdan sa sakit nga virus. Mo na nga kung ang kining sakita mudangat sa atong kinabuhi mga igsuon, kung wala ang Dios kawang ang ato ang pag kinabuhi nini nga kalibutan. Apan isa ka mga butang atong magabantayan gid nga bisan asa kita ingon pa diha sa Philippians chapter 1 verse 20, no. Muna nga ato gyud lang patalinghugan pag maayo igsuon. Ingon pa diha kita karon nga nagapaminaw, no, sa Philippians chapter 1 verse 20 pulong sa Dios karon nga kabuntagon. Ingon pa diha ang dako kong tinguha og paglaom, ang dako naton tinguha og paglaom karon nga kabuntagon diha sa tong buhi nga Dios, no. Ang dako kong tinguha og paglaom mao nga dili kiyason ang pagtuman sa akong katungdanan. Magmaisog hinuon ako sa tanang panahon labi gayod ning panahona. Na karon sa panahona mga igsuon magmaisog ta. Magmaisog ta sa pagpaduol sa Dios. Magmaisog ta diha sa gitawag nato og pagpaduol sa Dios mga kaigsuonan. Unya ingon pa diha
kung maisugon ta sa pagpaduol sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios karong panahona, aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi man ako patay. Na unsaon man nato pagpasidungog sa tong buhi nga Dios, mga igsoon, no? Unsaon man nato pagpasidungog sa tong buhi nga Dios, muna nga ang pulong sa Ginoo nagahisgot gyud kana nga diin di ay nga ang atong kinabuhi buhi man og patay, na makapasidungog kita sa tong buhi nga Dios sa pag-alagad, sa pagsimba diha kaniya. Muna nga kining quarantine sa itong mga panimalay, it's a biblical tungod kay kining hampak, no, gagitugutan sa Dios nga mudangat sa kalibutan. Mauni ang mga butang nga pagpasidaan, pagpamatngon, pagpahimangno ngadto sa mga katawhan nga kita mubalik ngadto sa tong buhi nga Dios, mutalikod sa mga kasaypanan, sa kasalanan ning kalibutan. Tungod kay ang kasaypanan o kining kalibutan kangit-ngit og kamatay og nagliliab nga kalayo ang padulngan. Apan diya sa tong buhi nga Dios, kung kita mosalig og muduol kaniya og musangpit kita kaniya, siya ang atong manlalaban, siya ang ato ang taming, siya atong mag-aayo, siya ang naga-provide sa atong pagkinahanglan. Muna nga salamat sa inyo nga pag-uban sa programa ang pagtudlo sa balang kasulatan, mga igsoon. Salamat ko sa inyohang mga pagsuporta sa itong mga bulhaton sa matag karon unya. O gani ang Dios magpanalangin sa atong kinabuhi kanunay sa matag karon unya, bisan asa kita mag-aadto. Ingon pa ang Psalm 121 nga siya gyud ang atong proteksyon, siya atong manlalaban. Bisan asa pa kita mag-aadto, no? Bisan asa pa kita magapadulong sa magasulod ug magagawas man sa atong panimalay, siya ang ato ang dalangpanan sa kanunay. Muna ang importante nga dili kita mahadlok sa bisan unsa nga hulga ni kalibutan kung uban nato ang Dios. Buhi man kita o patay nga anaa kita sa tong buhi nga Ginoo. Salamat o wala na kita igong oras karon nga kabuntagon. Nag-akong gipasalamatan ang atong mga crew, si Mr. Joy Garciano, sa atong mga staff dinhi, sa Brother Dinoy, Mars Garciano, uban sa atong mga kaigsuonan dinhi nga di nagatabang sa atong broadcast sa studio kanatong tanan og sa kinatibukan sa Universal Church of Christ sa Luzon, Visayas ug Mindanao og sa gawas sa nasod. In behalf sa amo ang Bishop Jose Macapobre Jr. nga kanunay nga nag-aampo, uban sa Prayer Mountain nga makatawhan pastor nga nag-aampo kanatong tanan sa tanang mga distrito sa Pilipinas. Akong gipasalamatan ang atong prayer and fasting nga nag-aampo o kaniyong tanan mga igsuon nga nagasunod sa mga programa. Ang Dios magpanalangin diha sa matag isa, ang Dios magkapadagaya sa atong matag isa ka kinabuhi. Uban kamo sa akong mga pag-ampo karon samtang atong pagatapuson kini nga programa diha sa isa ka mga pag-ampo. Hallelujah. Siya nga atong dalangpanan, siya nga ato ang tinguha sa atong kasing-kasing ug wa nay lain pa. Ikaw o Dios ang magipasalamatan karon nga kabuntagon sa bisan kinsa nga nagatan-aw sa ilahang cellphone screen. Amahan, dalaygon ka. Ikaw ang mamalalaban sa sakit nga dili makita. Ikaw ang Dios nga magisimba og dili makita. Ikaw ang nagasaad nga mag-aayo sa mga katawhan kung kami mogatalikod sa among kasaypanan. Salamat o Dios sa akong mga kaubang pastors sa tanang nagapangalagad o nagasangpit sa imong ngalan. Pagatawgon ka na mo Dios sa kalisdanan. Ikaw ang among magbalantay. Og salamat sa imong hamili nga dugo nga giwala ngadto sa Kalbaryo aron mapatunan namo ang kaluwasan nga gikan kanimo. Lord, wala kami mahimo sa among tawhanon nga kusog, sa among tawhanon nga kaalam. Wala kami mahimo sa among kinabuhi kung wala ikaw. Salamat sa imong mga hamili nga mga pako. Salamat o Dios sa imong gahom og linibuhan ka mga anghel nga nagaproteksyon sa among kinabuhi. Lord, sa bisan kinsa nga dunay sakit balatian nga nagatan-aw karon sa ilang cellphone screen, pinaagi si mong ngalan, mabatunan ang kaayuhan. Salamat karon nga kabuntagon, dugimaya kanimo lamang, gibalik kadungganan sa ngalan ni Jesus nga mong bugtong maluluwas. Amen. Dalaygon ang Dios, may buntag ka natong tanan.